Ayo. Ayo, kuya. Kuya, Limokoy. Ya. Uy, day, Kuya. ikaw din na. Oh, So, day, kung sa may mong tuyo. kuya, magkuhanta ako sa kuwang sweldo gahapon. Wala lang ko nagsamok ninyo gahapon kay gubok pa kayo. So, karon na lang ko bumi. Mano magkakuya? Mano man nahimuhang? Patay pa ako, gitinuod ang akong itlog, day. Uy, Sus, patiday ko agyod. Paita, uy. resulta na. Wajud ko kakuyog, nita ko ni mo gapon. Wajud ko kakuyog ni mo. Na, di jud ka kakuyog. Gingon na nakadako na imuhang kuan dira. Tinday ko sa kong itlog. Kung Kada ano sa may buhaton, ana. Para maayaw na siya. wala man si Silma din. Nilakaw mo sa siya. Kay siya hinungdan na akong pagpadako sa itlog. Nilayas. Bukas sa karon. Ikaw na lang, may... Kadre. So, Dili ko kuan ana ya, dili ko pwede ana kay kanang si ate man ang nagbuhat ana siya sad makapaayo. Ana imuha gid siya pakitaon kung asa siya ron. nilayas lagi siya, day. Saan naghanap ko akong itlog ron nga. Di naman ni maulian. Na mauna ron. Kailangan gito nimo pakitaon kay siya jud makapaayo ana kay siya may nagkuanan na, nagpasimuno ana. Naibaw ka, day. Kung si tambal ani ni barang, day. Wala ka ba jud ana kuya uy. Kaya Ano ka ba? Puti pa kasakita sa itlog. Di ko katog. Na, Labi nagway mo ugay-ugay. Sus, di ko katog. Ugay mo ugay-ugay. Kana ang, nangita lagi ko kana ang ugay-ugay ani akong itlog. Dahil niya, para maayo si ang ate ra jud mo ang pangitaon na kuya. Para maayo na mangita pag gani kag laing bay mo dako pag yun na. Hindi ko. Gapon. Si ate pangitaan to. Ni anak ko niya gapon. Ibalik ang akong itlog. Kitigaan mo kong itlog sa manok niya nilakaw. May noon, resulta na noon na. Di ari sa taday. Kay di ko ka agwantag. Li, barog ani akong lagay. Na, mao. Pugol day, pugol day. Kuan manggod. Pugol day. Dito manggod ko gahapon upuan, ospital. Nya. Kay nagpa-check up ko. Nya mo ni siya ron na unay ako ang inject. Nya ang resulta wa gihapoy. Result ani akong Why itlog. mahimo ang doktor ana? Muhara jud asawa may pagtaon mo ana. No ba? Oh. Kuya, kinahanglan ako magdali, kuya. Wala mong kuya mabuhat, anak ko yan. Ari ra ko diri kay mangayo ko sa konsildo sa gahapon. Sildo. Nakakwarta dira? 20 lang sa pamilya kini mo tayo. Mo sorry niya ako sa inyo ha. Ug gamay niya akong itlog. Ha? Mangitaas sa daan mga asawa ka para magamay na. O sige day, pagitaon ako akong asawa. Kadako sa daan ni Litiha 20. Nilayas akong asawa lagi. Gipadako ang akong itlog. Sige day ha. Salamat Sige. kasi imong pagluod din niya. Dili yung kamuugay ani akong itlog. Na, dili lang ko ana yan. Muha lang asawa ana ka para maayo na kay ug mo. Kuan pa kuan nas, mudako pa na di pa gina maayo dayon. Sige day. Sige, salamat day. Sige, Chin. salamat, O bye-bye. sige. Paita. Si Chinsin di lagi mugay sa akong lagay. Timnan ko ni Marikupa bin Kupi basta pa di eg maayo ni. Paita oy. Pero mas maayo gyud ya tuong ko to Silma kay wa may resulta sa doktor. Basin pa di ayo. Siya lagi makaayo ani. Sakto. Tuwa ato siya sa pikas ng balay. Basin ng nilayas to siya nag-inusara na lang pagpuyo kay hindi na mo ugay aning akong lagay. Akong atuon. Bungod sa ukok ni Ana. Biyaan niya hinuon ni hindako niya akong kalagayan. Isura sa paglakaw ng luag pampulor ay. Kita ni lagaya. Hindi lagi pagkanakuha. Bungod sa ukok. Ah! Gang! Gang! Gang!
uli sa balay, abi kay ni dako na niya akong lagay. Mas mahay na dako imong lagay. Eh, kadako kay kay surusuruyan, kay dako kay kay butang. Asa man ka? Usod ko. Eh, sulit result. Ano ba yung nakatabang na ko, ana? Ako dito ko sa doktor gahapon. Mm. Imo lang kong ibdaan. Way lisulta ang doktor kay wa ko ni tayo makatambal ikaw kung ni makatambal ini. Oh, di ba ko doktor? Ano ko may magkatambal na dili mo ko doktor? Doktor kay ko di man. Dako na kay akong lagay. Mga og pasahilo nimo. Mao ingon sa doktor. Ay, saylo. Sino ako? Iyag dawaton ko na imong pasaylo mo, hiyos ka na. Dawato na sa nimo ang akong lagay. Di kong dawat imong lagay ay. Ang tusa na imong lagay. Ingon ang doktor, ikaw na bugtong makaayo aning Ah. kadakuan sa kong lagay. Ako na day bugtong makayo na. Ayun ka palagi. Sayo na kayo na. Saan mo ni? Na ako'y tambala na. Kung si tambal ni Manny. Ibaw ba ka? Oo. Ibugal-bugalan ko sa mga Tagalog dito. Nga nang bulbalan ka. Malaki na kuno ko og lagay. Ano sa man lagay? Ana, butang. O, butang. Dako na kay kag butang. Di pa ka na. Dako kay butang. Iti pa ita. Ang usab na ko sa akong kinabuhi basta imo ni paggamyo ng atong lagay. Oh, sinting kayo, sinting. Buto na naman eh. Yan na, nako'y kwaon. Kay maayo ra na. Ha? Nako'y tambala na. Sa kapatid ay, imo na ning imo na ipaayo ang akong lagay. Oh, ako na tambalan. Sayo na kayo. Gusto tambal ni mo na. Diha na kahak. Magkuha ko parang iyos na yung itlog. Sige, salamat in taon ka. Magbalik na niya ta, ha? Diha na ka. Huwata. Kadiyo. Iyos na lagi na. Sus, salamat. Murag, ay, mugang-gaan na gini akong lawas ron kung kuhaon na niya ang akong dako kay itlog. Sus, Ginoo. Wa na yung karon. Di na yung kamudako ron. Gamay na yung kay karon. Daliagang! Daliagang! Daligang! Oh. Kita ka ni. Gusto mo na? Sama na sa mga tao. Sama ni mo! Ato na yes, yes, ha? Bugos na ako! Ayaw!